Kami di ay ang tao Delta chapter sa Minglanilla. Naga sa ulog sa among panaghiusa. Kung naminaw ka aning to karaya og pang-aali diri sabay pakuski amo sunata. Long live sa among unang anibersaryo. Karon kay nagkatapo ka murag mata sa bagyo. Pagka maayo mao'y una nga prinsipyo. Bisan pagsalapi dili na mo ni ikabaylo. Di daling mahaylo sa mga bati. Kung naamay mo si mang namo matik nga mo biti. Disiplina'y pamaagi para nga magkagahi. Aron ang among pundasyon dili mabungkag og dali. Pagkaparo na mo dili na mo hupas. Naana sa kasing-kasing masulod man o gawas. Mauni ang kapatiran na andam nga mo luwas. Pinaagi sa pagtabang away sagol hinaras. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Nanganaw-kanaw ang sulap ilalom sa among kamot. Sa kadabu na lugkusog dili mapalo ang dungugi at tubang ang pagsulay. Walay planong mo talikod nagabaha na ang panira pero di ni mo hunog. Permanenteng dairo garon nga mahimutang. Bisan pa mag-aaginod nagapadayog tikang. Wala na mo panumbalinga ang mga dautan. Nunya lantawan na karon nawan ni bunga tanan. Oops, ha, lantawa ang mga dragon. Nasa ako ang luyo karon kay nagaalirong. Puro tunay way sagol murag herbal nga utanon. Permituli na mong lihok bisan pagpaluparon. O karon gisaulog ang unang anibersaryo. Di na ikalali sa nga mong pagkaaktibo. Tao Delta nagtapot sa mo ang silyo. Permiga kayo bisag dili amo ang torno. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Kini maong entrada sa among panaghiusa. Tanang kuyog pag-abanti mo padayon sa pagsaka. Klase-klaseng pagsulay ka na mo dili ka atraka. Basta mag-uban ming tanan walay ikabalaka. Kay nagikan mis ubos naghinay-hinay o kaginod. Mga lihok nga makita maunay nagpamatuod. Kung unsa ang katinuod diri sa among mga member. Kini ang kalihukan sa amo ang chapter. Disiplina matagusan nagikan sa kaugalingon. Mga pulong nga maayo mauna ang paminawon. Kung ikaayo sa tanan walay rason dili tumanon. Kay gituring ang tanan isip usami ka igsuon. Sa di pa nako tapuson na pa ko'y ipaabot. Daghan di ay salamat sa naminaw og niabot. Kay nindot sa pamati magkahiusa ang tanan. Maunang mga butang sa kalibutan di nimo mabayaran. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. 13, ato na sad ning higayon. Hinaot ko tanan inyuhaning pamation. Daghan mang pagsuway ang naagian. Salamat sa taas din ninyo pasagdan. Mga planong maanindot, mga tabang di malimot. Samtang nagkadugay, kami nagkahugot kay nagkadaghan. Na ang mga niabot niya. Salamat sa nituog, salamat sa wala. Padayon ni nga ligon, dili jud ni maguba. Kini unang anibersaryo magsaulog kang tanan. Ang kalipay di kabaylo, wag tangon tagkalagot. Kay dili gusto kagubot, kahapsay gipangita. Dili ta magbinutbot, 13 ka doktrina. Kini atong gikuptan, maoy isud sa utok. Og di na to kalimtan, subay na nis ugat ang atong pagkadragon. Bisag unsang mga istorya, di panumbalingon. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Skeptron ang tatak na mong gidala-dala. Dugos pagka-dragon na mo nagalatay na. Unang anniversary ali sa baita. Kami ang tao Delta Alpha Kaparong Alyansa. Long live Alpha Kaparo! Long live Tao Delta Chapter! Long live Minglanilla Council!